Hi mga silingan, welcome to my channel, Erabel Bisayang Dako. So, ang ako na pong ma-share sa inyo karon, ang ako na pang kinabuhi diri sa Saudi. So, sa dili pa na ako ipadayon, i-like sa kuninyo, then i-subscribe. Pinaka-importante yun, na apoy comment sa para kabalo ko na naunsa na dito. Ito. Karon ana jud ko diri sa Saudi, dala-dala ang ako ang guide na pag gikan ako Pinas na nanugon sa ako nga kanang bill kana ining adto nimo ining abot nimo Saudi, dili pa ka makasulod sa balay sa imong employer. Ang imong iuna og kanang tamak nga tiil ba kay kanang inisulod jud nimo sa pultahan kanang sa main door jud nila ba, o ang iuna jud nimo nga ipatong or isulod ang imuha jud tuo nga tiil. So tuod ako jud na siyang gituman kay total wa bitay mawala og ako anang tumanon. So sa dihang ako ang giobserbahan, buutan jud tinuod nya ang ako ang prayer natuman jud. Ako ang prayer sa pag-apply nako simple ra kaayo. Lord, bahalag dili ko tagaan kayo hadiya. Ang hadiya diri sa Saudi kay sa tuwa ka ng kuan ba ng regalo kanang manghatag og ugihan manghatag nga amo, pero simpre kay ko ingon ra ko bahalag dili manghatag og regalo basta kay buutan nan jud Lord, mo gyud nako ang pangayoon sa imuha. So pag-abot diri giobserbahan ako ang amo pati mga buutana sila tinuod buutan. Swerte kayo. Swerte na kung dako ang pasalamat sa Ginoo. Kada minuto lagi ako ang himuon sige ra jud thank you, salamat jud kayo kay buutan kayo ako ang amo. Tinuod dili pod kayo kanang tighatag jud kuan, pero buutan niya. Una siya na anak ko diri, nag-observe ko sa trabaho, sa lifestyle, dako kayo kausaban. Lahi ra kayo jud sa atoa. Ang pagkaon kung sa Pilipinas ato yung luto-lutoon pre anang repolyo, repolyo, carrots, or diri ang sili imuha ra na diretso kaon slice ra ang ano siya. Then sa mga nagbalak nga kuan mo abroad, tumana dyan na ninyo kung sa'y nasa inyo ang una-una nga kanang gusto gyud ninyo. Kaya ako nagtuon jud kung dili na jud ka adtog laing nasod pa kay limang ka nagtigulang na idara na di na tigulang idara na. So maski pag kanang mga giya kung wala jud kahimuon pareha madtog laing nasod niya wala kay gibuhat, hulat ra ka manganga ra ka kung sa ka kung makaadto no wala kay gihimo wala lang yapon. Sa sunod mga thrilling na sad kay nanapog ko i-share sa inyo ha, abang lang ta. So, dili lang subscribe para inyo akong masundan ko naunsan ako diri